mga igsuon. Kining atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsuon ba. Dili ni siya kanang lumbaanay, dili ni siya paunhanay. Kundili palahutayay kini mga igsuon. Nganuman tungod kay ang pulong sa Dios mga igsuon nagaingon dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13 mao kini ang iyang giingon dinhi mga igsuon. Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas. So ang mulahutay o magpadayon sa pagsunod ug sa pag-alagad sa Ginoo mga igsuon mao dayto ang maluwas. Mao na nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsuon paningkamutan nato nga kanang makapadayon ta sa pagsunod sa atong Ginoo ug mopadayon ta sa pag-alagad kaniya mga igsuon hangtod sa katapusan. Dili ta moundang sa pagpangalagad sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik tungod kay ang saad sa Ginoo mga igsuon atong nabasa klaro kaayo ug tin-aw nga maluwas gyud ang mopadayon. So mao na mga igsuon nga padayon ta para sa atong kaluwasan.